Hi guys. Hi guys. Ano may Davao guys? Dabaw. Wow. At may kukulay. Hindi ka uban. Ay, babati. Baba ko. Baba doy. Ang babawi palo adong. Nauman na miit. Pamahang. Ako. Ikaw, pa ka naman. Ito, kakontak tuwas ito. Kaya ko eh. Kakatiwas. Ate. Malukukan oy. Wala sa buhok eh. Sama. Ato, may dabaw kukulan. Dabaw kukulan. Kabaw. Dabaw. Ito. Ato may dito. Ato may dabaw. Ato may Darang ka dabaw. na, oh. Ay, darang. Ato may guys. Ato may dag. Gadat. Babad. Ay, babad bigat. Rolling. Ha? Rolling. Ala, nahulog guys. Guys. Rolling ko guys. Rolling ko mama. Huling siya guys. Darang. Mama Julie! Ani, may baro man ka mama Joy. Ingon ba si mama Joy baro ka? Hindi, ikaw ka na. Rolling ko guys. Huling bam guys. Mama. Hala ka guys. Guys, Rolling ko guys. Mama, rolling ko. Sip on. Rolling ko mama. Bi ako pa yung pon be. Nanay, kunamay buhok ko. Muna puling ka kanay buhok o na. Yan na ito buhok. Mama. Ato ko guys. Ha? Ato. Anak, nadidik anak na sulod na. Eh, magsapatos sa buko ba? Para parehas na. Oh, di. Hmm? Harap, gawas ang medyas na. Sana ko eh. Nay, wote anak na? Basta na ba yung wote anak eh? Oh. Nara ko. Li. Ang water. Li. Dako ni mo bag-ate diha. Gamay. Ata. Ang takatuod. Ito. Ha? Ito. Ito, sindayan. Asa man? Ito? Oh. Ito ay. Ato dito. Oh, good. Sure ba? Ito. Ito. Ha? Yan na, dulat sa tanila. Ito lang tayo kaya. Ha? Ito kaya. Nara? Kaya ibahan. Ibahan. Nahulat pumunta kay nagsus pa si Papa Awi. Asa ko ko doon, Pai? Asa ko ko doon, Pai, Baba? Asa man ko ko doon? Pero sipsipon, no? Sipsipon. Asa ko ko doon, Pai, Mama? Kaya? Yada sulod. Nasunod? Diyo? Ano ko diyo? Bao pa yung mang.
Unaragya pirila diri oh. Nagya pirila diri day. Aplinta. Aplinta. Apa yang kita? Udah kan ya? Mari paddles. Paddles. Ay, bina. Dili ako ano. This is mine. Beli ng kahoy. Nara dong, pita. Ya, pita lula dong. Ay, nawala ta sana to sila on tapo. Lapsa to. Mata magod ulat pa ta. Iya, gambul ya. Jadi kami lagi di gambul wah. Naligaw juga. Nilai stabilizer. Kok entah kata rumah enjoy ka. Dia jodoh rumah itu. Lampin. Ah, panik raya. Ya. Then, Lah, Balon. eh. Kemana? Entrance. Kaya labot si Dede kayo. Bukan siya. Senior ID. ano ka pa na? Ano? Ya, ha? May shoes ya? May shoes ah. Tag 350 ang entrance. Mighty Jungle. Lah, sana siya? Peacock? Dili, bird. Bird? Oo. Nagliok siya wala? Wala? What's that? Where? Hello? Ba? Jordan. Peacock? Ano sana? Peacock nga? Dili ay Jordan. The mighty jungle. Ah, ha, ha, ha. Ha? Na turtle oh? Turtle. Turtle. Tara oh. Oh, dia kabian ada abay dire. Nagunit sa crocodile. Ah, wala mo no oh. Oh. Wala mong good. Isa tuwa raman na.
Ito ra mo guna mo kan lihok ko. Na. Dito. Oh. Oh, wala ba? Alok siya. Gano'n. Ibutan na imong panyo da sa imong kuano, bulsa. Di uy. Hello. Ano na? Oh? Hello. Di man sa tinukod-kod. It's a mighty jungle. Kapa ba? He. Dara ang tinuod. Ana, Kanay turtle? di ko nang ni. Preserve. I-preserve na. Adi ko short. Tinuod ni sir na. Oh. Lagi man. Nara anak ko, anak panawa. Kana ra siguro ate oh. Tinuod ni ate oy. Tinuod na. Ayaw, ayaw kay makakuan ba? Kaya ito dai. Pika. Bye-bye, Pika. Ay sa peacock ba na? Isa na. No. Bye. 5. Uncle na. Uy, sa butterfly. Si Lolo. Apat, dua, tiga. Nara oh. Tinuod man ni ate May. Kuan lang na. I-preserve tingali niya. Uy, nasa Inday Sara. Naturang bukog oh. Medyo man. Ah, siya pa. Oh, mana? Picture mo ka. Diyan kita kabalangin. Doon yung bug, ano yung preserve, patay na yung crocodile. Ay, ambot ng cellphone. Nara. Gima. Nasin din Sarah. 1, 2, 3. Mana? Namis sa Crocodile Park. Ha? Ano yun? Pangkuan. No, this is this. Ah. La. Kuan sa crocodile. Bukog nila. O, di ma. Ituran ta ka di ma. Sige. Alam mo na yung panit? Wala ka tsada. Hala oh. Yung panit guys. Ah, mama. Age yun na. Anak, kani unsa man ni siya? Wow. Please don't. Ha? Unsa na? Ala oh. Venomous din. Oh, nagatunggi ko nga pang tambal daw ko na. Di pa ko. Oh, oh, corn snake daw. Kuan man na yo. Dilip kon man daga man na. Ibaka gibahog na, natago na. Wala siya. Brown mo siguro yung color. Corn snake, crying. Wala siya no. Wala man. Na ana. Lakay. Ayaw daw, don't tap ba daw? Ha? Didn't touch? Don't tap. Nalawal.
Wala siya. Ano ba pero gina? Nagibahog man din ng... Ang balo? Ang balo siya. Ano na sila? Sige, picturean ta ka diha ma. Ah. Sige, sige na. Okay. Namay kuan diha bitin. Makuha ta ba? Wala on. Ada. 1, 2, 3, 6. Okay, 1, 2, 3. Okay. Wala ka siya man. Dito da mahalas na dama. Wala yung bukog sa... Kung sa na, dear? Ikaw, Jid. Ibagpak na, Jid. Makuan man na. Ma-adjustan man na. Ma-adjust na, ma-adjustan. Ah! So, wait lang. Wait lang. Isa. Wala ka nga ito. Full? Okay, wala. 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 Halo ka palo, halo ka. Halo ka palo? Dili halo. Pero si Pangil o bigay siya. Gusto Stephen, masad. Picture ka. Siri. Kuya, buti ka mag-picture. Mama. Ati ka Pangil. Pangil. Ako dik be, picture ko diri dik, kadali dik. Ilang dapit dik. Adi ko magunit oy kaya bahala na. Wala kalo. Dora, ang white Dora. Dora. Natura day oh. Guys, ano sir guys? Wala niliho kang iyang iko guys. Wala niliho ko. Pero apa itu? Naranda ko kayo oh. Ano ba yung picture? Curi po kapil. Jadi sa Pangil lo, sa tanang ang Pangil. Ano ko istan-istan. Aku nah, di sana kagitan. No, 1, 2, 3. Ako Ako na po rin. Tira dako ay. Uy, dako kay niya. Uy, mura siya fake. Yung mata, dako kayo. Didik. Mana? Iya. Ini kamut lagi om. Hah? Iyan pa dahil. Boleh kamut. Buka inter om kamut.
Dak big kay siya bam. Yang ice oh. Nakuha kay uy. Uy. Ano ka? Wala na gagmay diri ang gagmay. Wala na rang gagmay. Nagang kay sila, my goodness. Gagmay. Ikaw, eh. Ikaw. Ay, kamu lang sa kanya. Sila na picture dik. Tara monkey bam. Woohoo. Woohoo. Ah, mana orang betul. Woohoo. Woohoo. How are you? Hi. Hi. Hello. How are you? Hi. Hi. Are you okay? Eating? Nag-eat siya. Orang betul. Hi. Nag-down siya. Kaya sana siya. Hello. Ulog? Hello. Hello. Alam pa pa uwi. La. Adlo kayo papawi na nila. Di mo makagawas. Dili siya papawi. Dito sa tapa. Dito sa tanah ta. Ah, sige. Ano po kaya, Mama? Ha? Ano po kaya? Ang unggoy? Sinaog. Hi, Monkey. Hanggang bas. Alam sa kay Bambam. Dili ko kaklaro. Imong kalahi dik. Alam tanawa siya. Bambam na. Hi, Bam. Hi, Chloe Bigel. Hi. Monkey. Happy birthday. Hi. Hi. How are you? Hi. Oh, mo diri oh. Mga snake. Mga snake di ang side guys. Mga snake. Di ang snake. Go. Sudah nakagawas kay. Tara. Na mangrove snake. Wala siya mangrove snake guys. Klaro ba guys? Klaro? Nangulo si ate, no? Asa na siya? Asa na siya? Nangulos, oh. Ito ko na eh. Snake yun. Mangrove snake. Naval, python. Pero Ang python. nangulo na sila, nangulo. Lag, nag-hide siya, lag. Pero sa kahoy. Python. Kanang siya na dira. Siapa siya? Oh, tago Si siya. Eagle man. Siapa siya? Oh, di mata magkas pa sa face ba? Ang sa nato sa ba? Ano siya? Wala may igon. Python.
Carpet python, din isa ball python. Ano din sa deh? Ball python. Alas ni Uso. Mera oh. Dua lagi Dua siya. sila. Sige, pa-breeding na. Ay, basin ba? Wala man. Tara. Hikak. Northern Kasuwari. Tara guys. Northern Kasuwari guys. Tara guys. Dako kayo siya guys. Nakaklaro ka. Tara guys. Tara siya guys. Huwag siyang tindog. Naglingkod siya guys. Dito kayo siya. Nakita guys. Bukog sa ang saan eh. Ay! Dugong. Ay, dugong. Dugong. 6 feet male. Ano ka to siya? Mother, na mother. Jid! Picture ka na mo, Jid. Saan niyo? Murag na sa gawas. Ayos Sama ta. pagkunan ni. Ayos kita as. Right. Let's go ka. Nagulat na sila. Hello. Hello. Ito na. Pikas. Balik. Balik. Dito. Tuyok na. Tuyok. Eagle. White-billed sea eagle. Ayan siya. Hello. Eagle na siya. Ayan siya. Natura siya. Tuara siya. Yan ni dire. What is this here? Wala man. Nasa show. Nasa show. Ha? Tuwa sa show. Hala, Bam. Nalagi siya pansibagan, Bam. Ayun din. Napansimbag, oh. Siga ka siya mata. Dako kaayo, oh. Mata. Big eye siya. Narang pitipindir. Tara siya. Tara siya, guys. Wow! Huwag na turtle, day. Yung mga liog, oh. Kaya siya babat. Sila sila puyo. Babat ka dia. Napasok. Ala, swim siya. Ano siya swim ba? Sana all balo swim. Kasi sa ilalong. Sige swim Jod. Sige swim. Kaya nga nagpundo oh. Dia dulu masuk apa? Kapoy. Adagan ka sila. Sa monkey, oh. Hi, monkey! Monkey!
Uy! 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 Wait lang. Little kangaroo. Ginawa ko matanawan na. Lagagmay kaayo. Ang mga crocodile. Asa man ni sila? Ano, gila lang baka ba? Wala natin mo daw. Extra small, medium. Baho lagi kuan. Tanawa sila gab. Tawa, kasi sige mo tanawa. Naplay man na sila ba? Wala ati, tanawa sila sa imo ati. Baho eh. Nani ba sila? Nautot daw sila. Doon, di patungan. Ang agis mo, ano siya? Agis ko ba? Ano siya? Excuse me, agi ni. Gana kay nila na ito isa nagnganga oh. Tulog mo na. Basta magnganga na. Nag-rest sila, nag-rest. Kuratan sila. Tulog na tapon, ginatulog sila. Nagnganga sila ana ilang mga kuan. Ay, agi la ba, Beneng? Agi ko to. Agi ko, ato ko swim ko. Tagawa sila ko swim sa. Agi, excuse me, swim ko. No. Turo. Nadatugan siya yung ulo. Oh, bay, atras ba? Bisa magtanday siya. Buto siya magtanday. Ato may chick yung gawa na siya tatuwag yun. Ano na magsilip. Tara. Gusto ko tinawag ba? Sana all. Tanawa ang tailor niya ang gamog. Ano ang... Pagay daw. Tanday sila. Nani kayo sila ba? Uli na tama. Uy, biyawan. Magupagaya ta abot. Oo, nasa unahan. Manang tiger. Basta dyan na ah. Hinay, pwede dito. Ano alin ito na ha? Naliyok na siya bam. Wa na siya nagnganga. Wa na siya nagnganga. No? Ay! Lily. Sipan. Ano, mother? Ala, nalang dako-dako, oh. Ala, nara. Ano? Kani, oh. Sus. Papay dako-dako, oh. Oh, mula sa kon patay. Lang mata lain na kasi lang mata tan-awan oh. Papa. Dako na na ay natin padako ang sabi. Ay oh. So, gamay ra. Sit down lang, di lang kapalo ka, kapoy naman kapalo. Tanawa ba, still mode bi o, gamove sila o, pero quiet eh. Na ilang babat ba? Ni. Dog kuan. Babat. Di pwede mababat iya pag naay show mga alas. Dagang tao dili ate. Bawag sila diha o, din kabuton din sa krokodil. Gababaw?
Adin kanang kanang rope na igalapay din. Mga krokodil? Mga tao. Sayo. Ay, bam. Kuan tabaklay ta, bam. Crocodile farm. Hala, oh. Nailabing kayo sana all. Oh, tanday-tanday. Mama, mana baby? Mana baby na? Papi. Na po ni diri ati, na po ni diri ati. Rayang ikugo. Asa? Iya ba din nag-ikog ati talaga? Asa rin na de? Ay, palwa sila. Wala ba? Wala man. Ini try ko dako na. Nuro. Ay, batay.